Straight to Now the ato point. tagag pagtagal ng atong dugang mga isgutanan karon butaga mga kaygalaan. Pros dili pa ato sa isgut-isgutan gamay ning alas sa tagamay isgut-isgut sa ini mga utang. Og atong isgut-isgutan may galan ning mga manag-away ni managsuon. Si nigawas man ning maong report, ako lang ning gisgutan may galag balik ron. Ha? Nagawas naman is mga pamatalaan na ulahi naman ko ani. Pero sige lang no kay kanini ang namatay lain may gala nga mga leksyon god nga atong hatagag pagtagad. Kay ato nakuhang report kini si Kim Cho mao ni ang actress mahigala, actress host nga si Kim Cho taga Cebu ni. Unya kana gong pagka-artista makay sakto ni gihimo nga artista ka kini magoy ani mga higala nga mga klase ba sa industriya. Kinahanglan magug ka ana nga makamaos sa gyud ka mo da sa imong kwarta unya dayon mo tigom-tigom sa ka og naa kay mga business mas maayo kay di baya ang edad mga kaigalan labi na inaning artista dekin dipindi mo na ang imong prime bitaw nga kanang pangidaron karon Kim Cho mga pilay edad anak niya karon prime pa na niya pero abot sa panahon mahigala nga kuan di naman ka mo sikat kaayo or bisay ibutang ta sikat pero di na ikaw maoy mahimong leading lady in dekin labi na ining makita magud ni nago ni mahigala sa television so audiovisual so sakto ni iyang nahuna-hunaan nga ni pundar pod siya og business. Sus ang subong pamalandungon karon mahigala kay ang iyang kauban sa business ani manage ini iyang igsuon. Nga kini si Lakambini Cho. Pero ang subong pamalandungon mao nga iyang giunay ron og pasakag kaso. Ang iyang igsuon mahigala nakaako siya pagpasakag kaso batok siyang igsuon nga si Lakambini or Lakam Cho, gumikan mga higala kay sakit kuno sa iyang part nga ang kwarta mga kagalaan medyo na missing nahanaw mga higala kansi ang ilang business gumikan sa mismanagement og duna mahigalay dakong kantidad nga walang isulti ni Kim dakong kantidad niya nawagtang matod pa mga higala. Straight to the point. Unya, kini ni ang iyagang gipasakag kaso. Dili ni basta-basta nga kwarta lang day nga gamayng kwartaha, dakong kwartaha. Wa pa lang mga higalagi pasulti kung pila pero dako-dako nga kantidad. Nga igo gyud nga lamang kay imong pasakaan na imong igsuon. Unya ang kasong gipasaka is qualified theft. Unsa man na? Usa ka criminal case. Lahi man to mahigalag civil ang tayo gipasakag kaso, civil case. At least koleksyon man lang ka na imong gisukta na sa kwarta mga sukitig paminaw. Di ma at least kung magkabayad or baka data-data hinay-hinay baka ana. So at least dili priso ang iya mahigalang penalty. Panalitan mo hukom ang korte mga sukitig paminaw unya mahimong hukom nga ipabalik ng kwarta inana. No? Or do na ba kay mga kabtangan na karon nga mo ay pabayad. Pero ani kung qualified theft, buti pasabot ani makonbikto mga higala ni igsoon priso kini. Nining maong kaso kay criminal case man. Straight to the point. Gigamitan man mahigalag usa ka kasong kriminal, ubos mahigala diha sa atong revised penal code. Sa to padili basta-basta ning away. Sakit nga pamalandungon sa managsuon. Nga kining managsuon managputol mog tinai unya kauban mo diha mga higala kanabang di malalim, no? Nya mo ni nahitabo matod pang Kim Cho sakit kuno ni sa iyang part pero wa say mahimo posible nagkuan na ni sila day iya na ilan na ning paningkamutan nga mahusay sa wa pa moabot sa korte. Labi na inanay managsuon makailan tuo ko ini na agi na ning lupon na agi ni sa barangay wa magkasnabot. Okay, nani ko man nagsuon mahigala bisag kinsay mo advice siguro mga kaigalaan nga kisa may mikiyah mo ako ikiyah ko igsoon oy ato sa ni sabuton sa daan siguro. Kung mahimo isitol sa nato ni within the family. Unya og di madas pamilya mo dangop tas barangay nga dunay mga tao nga makahusay aning hitabua karon. Straight to the point. So usa ka serious financial discrepancies ang nadiskubre ni Kim Cho matud pa sa ilang business operations. Kining Cebuana Star nga talent usab mahigala sa Star Magic nga mikonfirmar nga iyang gipasaka sa Justice Cecilia Munoz Palma Hall of the Department of Justice Building dito sa Quezon City kining maong kaso
batok sa iyang igsuon. Straight to the point. Giubanan siya sa iyang mga abogado nga nipasaka inimong kaso didto mahigala sa piskalya. Matod pang Kim Cho, kini nga desisyon, matod pa niya mga higala. As many know, I built my business ventures with hard work, passion, and trust in the people I love. Matod pa niya. Kini kunong iyang negosyo, iya kining pundar pinaagi sa hard work. Hinaguan mo sa ng kwarta. Di po lalim mga kaigalaan, hinaguan mo ng kwarta ha. Pero paita sa noog, igsuon mo imong gibutang diha nga wa mo laban sa imong negosyo day. Nabay mga inanak sad. Pero may ibang anak nga sa korporasyon panalitan. Kumon man na labi nag family corporation, nya igsuon karon way Clarix mahigala di mo kuan na may nana. Na magani uban nga mga family corporations nga do na sa ilang kaugalingong konstitusyon nga katong makatrabaho diri sa atong korporasyon kinahanglan nga mga anak panalitan, mga parente makatrabaho sa mug-una dito sa lain nga mga korporasyon. Kasuway mo dito panarbaho sa nga wa mo mga ranggo lain nga kuan kay ang treatment magod kung naa na mo diri sa atong korporasyon lahi man sad. Nay mga anak no nga so doon ay mga family constitutions nga paghimuon ng uban. Kaning nani managsuon mga higala nga of course kung hinaguan sa gunang Kim Cho ng kwartaha. Pero wa nagyud madaog sitol. Wa nagyud madag sabot-sabot ni. Naunsa man pagkahitabuak ha. Nga ang iyang igsuon iya mang ipapriso. Nga dili ni theft ha nga ordinary theft. Qualified theft. So labaw-labaw pag yun ni sa kawat mga higala nga simple lang nga kawat. Kay qualified theft man dunay trust nga involved. Mas dako penalty kini, ha? Straight to the point. Para kuno pag-protect mga higala sa iyang business o sa mga tao pod nga nang inabuhi diha sa iyang business. Suko Kim Cho. Pero kaniyang kasuko ba, dili enough nga kana bitong na mga igsuon day korporasyon ay nalang kag appeal dili tagaan lang ka sa imong bahin na lang o panalitan korporasyon nga family corporation na iba na igsuon nga na may iban nga maayo mo das business na po iban nga sagoy-sagoy lang na po iban nga way Clarix ya labi na mahigala way Clarix imo lang ang uban nga ay nalag-appeal diri ay nag-appeal decision making tagaan lang kasi mong bahin nana ba. Pero kaniyang igsuon lahi ni kay medyo si Kim Cho maoy namuhunan ani kining igsuon maoy sila partner sila ani day. Ikaw mo ibahala, industrial partner pa na ba? Nga ako may puhunan, ikaw mo dumalas business nana. Pero na inana nga daot na mahigala ng business, usahay magod mabitaw ng kanana ang mag joint venture nana, partnership o bisan mga korporasyon o bisan kanang mas okay lang ang single proprietorship o man ganay problema kayo pero nanagani kay mga partner ibutang ganag kasabutan. Ibutang kasulatan kay kini magong pagsabot palang daan sa business pagkalami nga paminawon. Kanang magsabot palang mo daan nga mag-business ta ana, kapi-kapi mo na lindot kay inyong paminaw. Kaon-kaon mo kuan na asa mo na ni udto na ni hapon na kaon-kaon na mahisgot sa business pagsugod pagkanindot kayo. Unyag manaan ang business magdagan na karon. Labi na karon naay ups and downs mahigala sa negosyo, magkaaslumay ang mga relasyon. Pagkadali kayo magkaaslumay na, labi na kwarta ko na. Mana kung advice bitaw, magsabot og business, doon naging mga kasabutan diha, doon na mga pinirmahan. Kay mga biktima gyud og dili makuan kay kanang relasyon dali kayong mo sweet, kayo nga tamis gyud, nga taud-taud mo aslom. Kani man nagsuon gud na aslom ang ilang relasyon. Gumikan ini mga higalang matod pa serious kaayo nga mga panghitabo diha mahigala sa business. Ingon si Kim Cho mahigala, unfortunately, substantial amounts connected to my business assets were found missing. Straight to the point. Dako kunong kantidad sa iya mga higalang negosyo ang nawagtang. These discoveries forced me to take formal action to protect not just my company but also the livelihoods of the people who work with me and the integrity of everything I have built. Straight to the point. So, kasabot sa ta sa part ni Kim Cho, pero grabe hanang igsuon ni mo, wa mo laban ni mo na magsa inana gud sad.
wa mo laban sa imong business. Ngano wa mo laban sa iyang business? Hibaw mo unsa hinungdan? Ay kinis Kim Cho iya kanang hinaguan ang kwarta bisag kanang atumatubang kag kamera may galang shooting na di ba ilalim sa na. Nahago ba siya kaana? Unya sige cut pa ng kamera dia. Cut ana. Labi pa may galang kuan, no? So di na lalim. Unya hard-earned money kana. Imo kanang hinaguan. Unya kaning kong artista kinahanglan mo kang mupundar-pundar daan kay inig-abot sa panahon, paspas ra ba ni nani nga kuan? Unless pa ni Kim Cho bisag mo tiguang na may mga artista bisag tiguang na sama atong Eddie Garcia day. Pura tandog ato bisag na tiguang na to. Na gyapon pero dili na ikaw mo leading man. Dili na ikaw mo leading lady. So magkakwarta gyapon ka pero di anak ka sa mga kuan na lang ka. Nan lang kay papel ginagmay. So man gyud strike while the iron is hot. Ah? Kaning garo mga artista ro mga kon pa kinisla si Angel Locsin, kinisla si kuan Kim Cho. Kining mga artista mga higala nga mga bag-o pa mga kaigalan salta. Naa nila sama ini ni Coco Martin. Inanang mga pangidaruna salta pa na kayo. But maabot ang panahon labi na inani nga klase sa industry nga malaos po ka. Kani paspas man sama na mga model-model like mga gwapang mga babae, mga chuchoy nga mga lalaki himon kang model-model karon. Kana ni model-model ka na man ko ni istorya ang mga model day. Kana mga mag-model-model bitaw. Di ko lalim sa day. Oy kay inanaron, ay mong pangidaron mga 19 years old, 18, 19, 20 na. Sikat kay ka. Mga model-model sinina. Ini kahuman na po bagong tubo. Malupigan na po ka sa mga bagong tubo. Itsapuy lang na po ka nga. Kung hindi na po ikaw may gamiton nga model-model. So samtang naa ka na karon nga daghang tag-income, pagtigom, pagpundar. Kay buhan inig-abot sa panahon, medyo nakapundar-pundar ang kagamay. Sama ining boxing panalitan. Bisa kining kang Manny Pacquiao day. Kay kining boxing, edad ni mo 40, 50, senior citizen na kas boxing. Straight to the point. So samtang na ka sa prime, 20 years old, 30 years old, tigom ka, makakuan gyud ka kay daghan man gud kayo mga boksidor. Sikat kaayo mga sugid tigbamin na di ka kamamuda sa imong kwarta. Pertin sikata kay nga mga athletes, pagkahuman sa imong prime, pagkag mga kuan ana, pagkahuman wa na. Tuwa na puyo mahigala taon sa ilawom tulay. No? Wa magkadimao ang kinini ang financial management. Ang ubang boksidor sa una day, pila man ang hitabo, palting mga kuan na kayo. Nan ka ng boxing, hindi ka luma nimo, di man malikayan ka, luma ka man gyud kay ang imong edad. Magukuran kasi imong edad, di ta ka gusto nga, gusto nimong pugnan imong edad, di man madagit kay. Ha? Inikanta na yung happy birthday, anak. Murag, labi magkatiguang na may gala, depende na kung malipay ka, nakaabot ka ng idara, pero ang imong panginabuhi, labi na yung anak nga klase sa industriya, medyo lahit na yun. Si Manny, iyang gigamit yun iyang, kuanday, pero na ibang mga business niya nga, akansi. Muna mo, pahit pag isag balik na po sa ring, ina na ba? Huwag na yung magkatabang niya nga magkatuyok sa iyang kwarta yun, mas mayo. Kay, kanana ang iyang kita, iyang i-invest kay, mabot ang panahon, dili naman ka makasaka sa ring. Muna ka kang Kim, so inutok ni iya nga, ako ning kanon, tigumo na itong kwarta, mag-business ta, para inikabot sa panahon nga di nakasikat. Labi na imong gisaligan, mahigala imong kagwapa, di man malikayan yun kay nga apiktaran magyud na sa imong pangidaron. No? Imo mong ginandawaton mga higala na butanga. Apiktan na kay business nga naka kuan mo so iyang partner iyang igsuon. Naibaw ba di mo mga higala in fairness ha? Wa man ta kabati ining iyang igsuon sa iyang side kay wa naman nimo tingog ron. Pero matod pa inday kan kibaw ba kaday ngano nga nani napuhok ilang puhunan day. Kay kini day niya igsuon nga sila ka matod pa mo so day kini casino. Straight to the point. Ha? Mo so day nig apil-apil like sugal kini. Mo na diha nga kana bitawng magsugal-sugal di kina sus Ginoo ko. Bisag ka ng kasino mahigala, tingali doon na yung mga mudaog ana. Kinahanglan sa gyud kang kamao mahigala nga mo disiplina sa magalingon na may uban ay daog mo undang. Pero doon na uban mga higala nga naungo na gyud ng sugal bida. Di gyud malalim. Sagdin lang ng mga dato og mao ilang huna-huna ng magkasino ana. Basta kay adto day Mercedes-Benz ang sakyan pag uli na mga higala wa na nagsakay jeep. O hurot imong kwarta sa kasino. Nagani uban. Imagine ka ng kasino nagoy mga tigpautang sa kasino day.
Manas kasino tigpautang-utangon ka. Pero mo na, daghay na nga puhok ang puhunan. Mo na para nako bisag ka ng kwan, mahimong makontrabida ko sa uban pero mo na ako di ko mo advocate gyud anang mga nanang kwan. Sugal-sugal ana. Mo kwan gyud ta kana bang naman tay mga higala diha nga kwan, mga sugarol sad, ila po na pero katong uban nga wa pa mo mahinayak. Katong nahinayak na kung pwede pa niyo maundang, undangan na ninyo. Na katong kamaon na sigid anak na may iban nga kamaon na gyud tingali po ila po na pero kung taho nimo ang daog o ang pilde mo alkanse gyud sa pilde. Ano na yung mga naungo na kasino day, suroy ka ng Nostar. Naay nagduwa-duwa dito sa Nostar, nagtapad mahigalag oxygen. Bisay nagkalisod na mahigalag ginhawa. Butangan mo yung nastapad oxygen, nasa iging duwa. Paita mga higala. Muna nga kanang sugal. Wa gay ko na ng sugal. Kabantay mo, tagsaray mo asinso anang sugal mga higala nga. Ang imo sa ligan pagkasugarol. Ang uban ana, kanang ikaw mo pala na madyong. Madyong ana. Or kanang uban nga kwan. Na uban nga maglingaw-lingaw lang. Kanang duwa lang lingaw-lingaw lang ba ana. Pero kanang sugal gyud niya kanang pinustaay na dinagko na nga. Igo-igo ko mo daog ka, dakong kalipay nimo, nya mapildi ka, dakong kasakit nimo. Hisos Ginoo ko. Ha? Medyo lisod yun. Muna nga, kinini ang ako mismo din si Bianan DYHP, dili ko mo encourage sa mga tao na manugal. Sa gila ng mga sugal ka, sugarol na yun nga, mauna yun ng ila. Ato lang tabagan, kung mahimo og mahunong pa na ninyo, hununga gina ninyo, kay makadaot. Daghan naman ng story, ani, nga auto mga higalag, high-end sakinan padong sa kasino, pag uli nagbaktas. Doon na po yung mga nakadaog sa dana, pero naghansad may gala ng apil di yun. Ha? Muna nga, hasta ganit kining mga masyaw-masyaw, any kind of gambling. Muna nga doon na inisulti na ko nga, kanang attorney, pariha ba sa una ba, na angkor sa inyo sa DYHP nga manghatag og numero? Pwede ba manghatag sa kuno kog numero? Kung di lang ko muhatag numero, kay kanang manghatag tag numero ng masyaw. Tinuray lang, di man gina tinuod god. Saon ta man na? So imo nang mga tao imo muragi ako suri-suri ko dai muli kog late ang uban na may mga area gito nga tunay kan tagay kog numero. Ako makonsensya gyud ko mohatag-hatag numero. Mutuo ba na mga tao kay mohatag numero? Makonsensya ta mo hatag kay di man gud tinuod. Og tinuod pa na. Number 1, ako rin ni pusta di nga Jesus Minya di ako technician mo rin ni una-unang pusta. Nya, maingon niya, nakadaog man to si Kwan, nataghapan, kay gihatag man sa tanang numero. Nay, taga-radyo mga higala, turne, ikaw, taga-radyo mga higala, nga ikong numero. Di lang ko muhatag numero, kay tinuray lang, di man ganit tinuod ng numero. Kay kung tinuod pa ng number 1, tinuod ko manghatag numero, nga makadaog may mga taga-radyo. Paminaw ko, way taga-radyo na nga di, way mansyon. Unahon ako, kung tinuod ako manghatag numero niya, tinuod yun na na. Unahon ako, ikaw kay, kamo, King Galinia, RB, Biloso, kaya si Maris, Nemuel, Gerald, ikaw Idol Clint, Buiki, Mikey, tagaan tamong numero, wala mo. Unya mo, asinso na mo, palangitan ba? Ato lang bang, istorya tag di tinuod ko nuhay. O mga sinso na mo, usap pa tamang hatag sa listeners, kay okay naman mo. Kaya ako lang nangyagi katawa, ayaw mong tuo yung taon ng numero eh. Muna nga, ini sugal ba, di ko mo encourage mo na yung sa nga, panghatag ito ko, di lang ko, okay lang ko, kay ang mga tao, mamihinaw naman sa kong programa nga tinarong. Ako lang tarungon akong programa, ako lang ning, ayohon ako mga issues, unsay mga isgutanan yun, unsay mga pagpakabana nato, ang mga tao, naminaw man ako, no need nga manghatag og numero, murag desperate na kaayo na nga move, dahil manghatag og numero anang kalakiha bida.
ikaw Sir Rene Borromeo, og panalitan tinuod pa si Rene nga kada na ang manghatag og numero ni taga media tinuod pa lang nga madaog. Human ako panghatag sa akong mga staff sa DWHP, sunod ta ka si Rene. Ato mga kaubanan tas media, tagaan nimo. Nya humanab, mga sinso ng tanan, nanay mga sakyanan tanan, nanay mga mansyon tanan, atong hatagan to mga listeners. Simple lagi ka nga logic. Kung tinuod pa ng taga-radyo manghatag og numero niya mo daog, ang taga-radyo rin ipusta. So mo na ako mo konsensya ko nga na ay mingon mga igwan sulti ko tinuod nga kanana ang di ko mohatag numero kay tinuoray lang di man tinuod nga mohatag numero daog inatag na to. Ang uban mahigala magod sa una dunay nang hatag og numero nga nako ni nakadaog day. Lalimang ka sige panghatag og numero sa 1,000 kabuk na ni daog usa. Namo na to'y okay daghay nga apil ni. Ngano man ang tanan kombinasyon sa kog gihatag. Hasta naghatag may galawa ka siguro og hain ang mudaog. Hatagan mo tanan kombinasyon hatag nimo. Kuyawa eh. Pero ang ato bang social responsibility para mangun nako kinigong pag-broadcast nato. Akong giilan ni nga sacred natay responsibility. Natay responsibility nga sa ato manghigalang capacity as broadcaster, do na ta mahigalay talent nga gihatag o do na tay responsibilidad sa ato mga listeners nga pagpahibaw nila to inform, to educate, pag-entertain o unsa mga higalay makaayo sa mga tao mga itong i-broadcast. Pero kahibaw ka nga kining imong pag-broadcast makadaot sa katawhan, makadaot labi na sa mga pobre. Sige kahatag numero, sige sa pusta, nangapil din na hinoon. Di ka konsensya na. No, sumuna nga, mingon ko nga kami sa DYHP, ako mismo, ug ako mga kauban, ako na yung di lanta na, kay murag tulisukon tas tong konsensya, nga kinini ang, di mo tinod kita mismo kasabot nga di tinuod, o niya, atong gihatag, medyo, kuhan ba? Mura para nako atong giilad ang mga tao. So dili ta ka-afford ana. Kami des DYHP Armin Cebu og atong mga kabanan sa media sa Sugbo nga wa manghatag og numero. Mo appreciate ko. Kay mo na tinuod manghigala nga dunay responsibilidad. Mga sakop sa media nga dunay responsibilidad nga gitamod mga suking tigpaminaw. Sagdin na lang sa tong uban pero para nako lang. Di lang ko mo campaign sa tanan pero para nako og para nako sa mga kabanan des DYHP di lang ta mo appeal kay ngano man wa ta makatabang sa mga tao kung dili nakadaot pa hinuon ta sa ilang kinabuhi. Not just number one, simply dominant.